Tigdan, tagagkabo, ma. Wa man ko na kay nakalimutan man. Dahil na napakuwam. Gamiton, kuya. Ha? Gamiton. Buslot ko na. Buslot. Buslot. Ano, di ka maglabahan ya? Oo. Nadam na, wak kay katuan, kailag. Ano ba si kuya? Ha? Ikaw? Lamidan na nama. Daw man. Ha? Okay naman. Okay. 5 minutes na? Pa, 1 minute pa. 1, 2, 3. Gamay. Di ka na ato sa linaw ato ma? Lahi na? Ano mang Jen, unsa na bigikan Jen? Kabar-balik. Ah, kabalo. Di ni si Jamalubog ya. Ha? Di ni si Jamalubog ug magbaha. Bisa jo. Nga iunom. Pati mo sabog. Ha? Dahil mainam siguro na eh. Hi guys, ligo ta. Sa free water. Why bayan? Pili ka hakasan dadyo or mustaw ka dana or dari ka sa dako nga Why? linaw. Another swimming na ko anako. Kana nga linaw pang small kare. Tanawon to na adto ma. Di pa ka mag-iis? Tatanang ka. Ito, bilis. Wamay sila. Maya. Hindi na. Aray ba? Dagko amo nga lamok. Na, yada ko nga lamok. Nama, lamok to. baan ng lamok ka. Aw, na. Iya. Tungas na mi sa baklid. Tungas na mi. Let's. Oh. Mimi. Nope. Tubig nang paligo. Di. Di man kuno to malubog ta ato tata. Asa man dapit? Anak na agi. Go on. Do to us. But please don't leave me. You'll break my heart. Wala gi tubig. This way, madam. Where? There. Ay kana. Yes. Tabi-tabi. You can. Oh my. Na may ipakita ninyo guys. So, kani siya. Ow! Da din hilagi gikan to ang diligo. Looks like a dam or fish pond or cave. Adi di Huh? ay lahi di ay. I told ya. Mother Earth, see? This is Blue lagi it. na.
Jesus Mario Joseph. Nang gabil-blue. Cobra. Pag hinay cobra naman nagbuka-buka ang tubig mo. Diyos ko po. So, ayan guys. Nabuho na si Jack kay gikubkuban ko na sa mga sound na bataw nga. Detector. Kaya, ingita sila gold. Hoy, cobra! Shh! Ayo diha ko. Tabi. Uy, wala! Tilapia mo! Ay, hala, ada yung mga tilapia da anak. Oh, no. Pwede managa. Wala, gibuhian nila man na. Basi daghan di ay Hala, Daghan. insan man nila pag-iti. Tagaan ra na. Hindi ni nila makuha jud inig basin. Ano? Nadaka diya. Pwede Na- na day. Asa? Fish. Ay, to ah. Na. Basin na tatay ni ba? Alam man jud darista nga mana. Ginoo ko. Tiglom na sila. Marinig lang. Yung connection tong ato tuwa. Tabi. Di, tamo na si Jed, guys. Si Bukid Bags nagpa-audio sa kahoy. Muna siya. 1, 2, 3. Tagpila baligya na mo sa kahoy ma. Kuha ni siya. 500. Tabi-tabi po. Aw. Hey. Video lang kami ha. Masuna girl. Amazona. Mo ni Maria Makiling. Diyos ko po. Mom. Hi. Diyos ko Lord. My God. Me. Hi. Dali ame. Ah! Hadlok man. Hadlok basig ni mula pa na to sa linaw pa. Ika na to sa linaw na. Hadlok. Ay. Balik namin sa giliguan ni Mama. Hinay. Ay! Ako madilapit na dalog. Hinay na. Ara na putus kamay. Aw, danha na pud ka. Ma! Kita ko og. Kita ko og. Tuwa. Diya. Ah. Lamian ito dyan. Ay, dahan tubig. Magafag na. Ha? Uy, wala. Bato para batas. Adto. Okay na hali. Na, kinit ana, 1 piso. 1 piso. Ang hatag do sabi. Isara. Di ko kakahawid sa isa man. Hinag. Bala na. Hinog. Ay, sakit man yung lamok mama, Akman. Tanga. Ilit ako. Enjoy sa ibog. Sit. Pansit. Okay, mawali na miss. Bye! Sapa-sapa. Bye, Sapa. We're going home. Nope. We're going dito. We're going get Ha? vegetables. Like pako Pako. and Ijay. ha? Bago kalumisan, sampalin mo ako.
mama. Sana all. Dan Hangat. Ligo challenge sa sapa. Mura mag na limatok. Si Mako. Kunot na ho ba? Sungkod kami. Gulang na. Sungkod. Si Madam Hermogina. Man yung magiliguan ni mama namin tadiwa sa kasagbutan. Sapa yun ha, sapa. Ay, tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Tabi po. Si. Saman. Lamok. Oh, abi ko nabili ng jacket. Nana. We're traveling London to America. Ha? Yun doon sa Amerika. Sa Dabok ka. ilog Nepal. Nepal. Nibalit og mangta. Okay, na nami sa pakuhan. Balik tanin mo ano natin, kamera.